Sige. Mayong gabi na kanatong tanan. Bisiyaon na ako ni pangklarong-klaro yun, no. Ari ta sa medical practitioners, yung mga doktor sa doktor nga vloggers. Kita na to sa ilang vlog nagigsunan ko. Inay madasig ta kay doktor sila. Mahadlok lang ta sa atong musamot kasakit, no. Kay ngano, puro hulga side effects ang pirming birahan. Dako pa ang side effects kaysa maayo, dako pa ang porsyento sa side effects kaysa maayo. Tanawa na ko na diha, tinuod dinhi ako tinuod, tanawa na ko na ng vlog sa mga doctors nga vloggers ya. Okay lang na side effects, pero di lang puta mo to kay ano o mag-promote siya sa iyang produkto. Puro daot sa produkto nga di iya nga mo kompetensya sa iyang tambal nga herbal. Daoton niya nasa iyang isa ka vlog na iyang laing vlog tuwa dito daig anang tambala niya adto sa iyang produkto nga gi-promote pertin iyang daot anang tambala. Matud sa katuuhan man nato ng doktora na. Ha? Mao ni ako nga wag ikong believe ang mga doktora, mahadlok na ta. Sige lang yung side effects. Okay lang na side effects, okay lang na yung itudlo nga side effects niya. Madto ka sa laing vlogger sa laing nasod. Lami man ang ilang presentation sa mong tambal. Nganong iyaha nga daotom na kay naa siya gi-promote nga iyaha ko galingong tambal. Grabe na po ni nga to ang kahimtang ni Pilipinas oy. Negosyo man itong okay lang side effects mo mo panang side effects, imang ko mo lalis naamang yun na, pero di po niya palabian. Sikat man na yung dako man ginagranggo hapon na ka daog. Pero di ko mo angay anang ingon nga daoton ang produkto niya sa laing yang laing vlog niya, gidayeg niya kay unsa na siya nya sa iyang gipromote nga tambal nga iya iyang gidaot ang maong tambal nga medisina. O mo na ako ako ikasulti ninyo, bahala na kung sa inyong isultin ako yung na igo o na kasabot ning blagira nga doktor. Bahala na kung sa iya pa ko ikiha basta kay iyang i-review na iyang mga vlogs nga di maayo kay inay maayo ta ng mga tambal nga giresita sa doktor sa ospital, mamatay may nunta na yung style kay napuro naman side effects. Wala may kanang gitawag og kaayuhan sa mong tambal. Ha? Kaya lima ko yung mag-supak niya, pero grabe naman sana yung nana. Usbon lang po niya kay okay naman ko laminaw, nagpa-follower man ko niya. Pero wala ko kabilib tungod kay sa tanto na kong palo na itambal nga ihang dayegon pag naay siya i-promote nga iyaha iyang daoton, mauna ko kasultin ako. Dugangan pa na ako niya kong vlog kung sa'yo ko maobserbahan ng mga doktor uban liya. Pero na uban liya nga doktor, okay lang na side effect. Pero matugaan po sa tinuod nga maunay kaayuhan sa mong tambal, pero di kay palabian ba nga wag yoy makarga nga kaayuhan sa mong tambal, no? Puro na side effects. Puro sa hulga na sa atong galingon, di ba? Kita masakiton, ini ba imbis ayo ta mga matay nung tawag yung naana nga doktor ang vlog sa vlogger yung naana di yung tang yung naon nila ba. Sige, daghang salamat, mayong gabi, road ko.